trust in you, Jesus. I trust in you, Jesus. I trust in you. Human mapuno sa kahadlok ug kabalaka, tungod sa taho bahin sa kamatayon, ang tulo ka tinun-an ni Jesus nakakita sa iyang himaya diha sa pagkausab sa iyang panagway didto sa bukid. Buot silang maghimog mga payag ug magpabilin na lang didto nga puno sa himaya ug kalipay. Apan kinahanglan nga mokanaog sila ni Jesus aron pagtuman sa kabubuton sa Dios. Niining ikaduhang Domingo sa Kwaresma, kita gipahinomduman bahin sa kamatuoran nga ang tanan dinhi sa kalibutan lumalabay lamang, kalipay man o kagulanan. Busa dili kita angay mawad-an sa kadasig. Palihog, manindog og simbahon ta ang Dios sa himaya. Ngalan sa Mahag, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. May iso karong misaha. Madungog na to ang pulong sa Dios nga Amahan nagingon. Kining pinangga kong anak, pamati ka mo kaniya. Ning sa ulugan ng Santos nga misa karong mga igsuon, kita makadungog yun sa pulong sa Dios, sa pulong ni Kristo. Unya, kung mamati lang yun ta niya, o iya mga pulong ato ibutas kasing-kasing, bagaw sa may tabo, daghang kay kausabang may tabo sa kinabuhi. No? Mudala ni kalinaw sa iyong tagsa-tagsa kapanimalay. No? Gani mo ayaw maginig mga sakit nato. Ang pulong sa Dios bisag usa sa kita. Kung ato kining dawaton ug kaminawon. Labaw tanan kini maawhag ka nato sa maghinusol pagbasol sa mga sala. Kung namuhinaw to sa pulong sa Dios aron kita maandaw sa pagsaulog ning Santos nga misa.
kita sa Dios magkagagahom sa tanan. Pasiluan ng atong mga sala dalong ngadtos kinabuhing dayon. Magampo kita. O Dios, gisugo mo kami sa pagpatalinghog sa imong mga hinigugmang anak. Pakana ang among kalag pinaagi sa imong pulong. Aron human malimpyo ang among espiritu, malipay kami sa pagsudong sa imong himaya. Kini among ipangayo pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak. Nga buhig hari ubang kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo naghimog kasabutan, tali kaniya ug kang Abraham. Ang unang pagbasa, kinutlo gikan sa basahon sa Henesis. Atong paminahon. O gidala siya sa Ginoo, ngadto sa gawas ug giingnan. Tan-awa ang langit ug ipha ang mga bituon kung makaihap ka ba. Makabaton kag mga kaliwat nga sama kadaghan ni ana. Mituo si Abraham sa Ginoo, ug tungod niini giisip siyang matarong sa Ginoo. Unya ang Ginoo miingon kaniya, Ako ang Ginoo nga nagsugo kanimo pagbiya sa Ur ug sa Kaldia aron ihatag ko kanimo kining yutaa. Apan si Abraham miingon, Ginoong Dios, unsaon ko man pagkasayod nga ako naa kini. Ang Ginoo mitubag, Dad-i akog nating baka ug kanding ug karnirong laki nga 3 ka tuig ang kagulangon sa matag usa niini. Pagdala usab og tukmo ug usa ka salampati. Busa gidala si Abram kining tanan ngadto sa Dios, ug gipamikas niya ang mga mananap, ug unya gibutang sa 2 ka lumbay ang masigkapikas niini. Ang mga langgam lamang ang wala niya pikasa. Nanugpa sa mga pinikas nga mga mananap ang mga langgam nga manunukob ug giabog sila ni Abram. Sa pagsalop na sa adlaw, nahikatulog ug nahinanok si Abram ug nalisang siya pag-ayo. Sa nakasalop na ang adlaw ug mangitngit na, mitungha pagkalit ang usa ka hudno nga nag-asu ug usa ka sulo nga nagsiga ug miagi kini sa taliwala sa pinikas nga mga mananap. Niadtong adlawa, naghimog kasabutan ang Ginoo, tali kaniya ug kang Abram. Miingon ang Ginoo, Isaad ko nga ihatag ko kining tibuok yuta ngadto sa imong mga kaliwat gikan sa suba sa utlanan sa Ehipto hangtod sa dakong suba sa Euphrates. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo mao'y akong kahayag, ug akong kaluwasan. Ang Ginoo mao'y akong kahayag, ug akong kaluwasan. Ang Ginoo mao'y akong kahayag ug kaluwasan. Kinsa may ako kalisangan. Ang Ginoo mao'y dalangpanan sa akong kinabuhi. Kinsa pa may akong kahadlukan. Ang Ginoo mao'y akong kahayag, ug akong kaluwasan. At
Talinghugi o Ginoo ang tingog sa akong pagsangpit. Kaluy ako ug tubag ako. Bahin kanimo nagasulti ang akong kasing-kasing. Kanimo nangita ang akong mata. Ang imong presensya, Ginoo, akong gipangita. Ayaw tagwa ang imong naong kanako. Ay ako'y sa likway ang imong sulugon diha sa kapungot. Ikaw ang akong magtatabang, ayaw ako sa likway. Gituhuan ko nga makakita ko sa kaayo sa Ginoo, diha sa yuta sa mga buhi. Pabuta sa walay kahadlok ang Ginoo. Pagmalig-on sa kasing-kasing ug pabuta ang Ginoo. Ang Ginoo mao'y akong kahayan ug akong kaluwasan. Kita mga lumulupyo man sa langit, ang atong lawas nga may kamatayon, ilisan sa lawas nga mahimayaon. Ang ikaduhang pagbasa, kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Atong paminawon. Mga igsoon, padayon kamong tanan pagsunod kanako. Gipakita na namo kaninyo ang hustong panig-ingnan. Busa, sundan ninyo kadtong nagsunod niini. Gisultihan ko na kamo niini sa makadaghan, ug karon sublion ko kini pag-ingon, uban sa mga luha, nga daghang mga magtutuo, kansang pagkinabuhi, sukuhi sa tuyo sa kamatayon ni Kristo sa krus. Musangko gayud sila sa imperno, kayang ilang gipakadiyos, maong ilang mga kailibgon nga lawas nun. Nagpasigarbo sila sa angay unta nilang ikaulaw, ug naghunahuna lamang sila sa mga butang niining kalibutana. Apan kita, mga lumulupyo sa langit, ug mahinangpon kitang nagpaabot sa pag-anhi sa atong manunubos gikan sa langit, ang Ginoong Hesukristo. Ilisan niya ang atong mga lawas nga may kamatayon sa lawas nga mahimayaon, sama sa iyaha, pinaagi sa gahom, nga gigamit niya sa pagmando sa tanan. Busa mga igsuon, nga gimahal ko gihandom, kalipay o garbo ko, paglig-on kamo diha sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Ginoo manaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. May usa ka simana human siya makasulti niining mga butanga. Gidala ni Jesus si Pedro, si Juan ug Santiago. Unanunga sila sa usa ka bungtod aron mag-ampo. Sa nag-ampo siya, nausab ang iyang panagway, umigilak ang iyang sapot sa kaputi. Ug sa kalit mitungha ang duha ka tawo nga nagigsulti kaniya. Sila mao si Moises ug Elias. Ipakita uban sa lagitong himaya o nagigsulti kang Hesus mahitungod sa iyang kamatayon dito sa Jerusalem. Nakatulog pag-ayo si Pedro ang iyang mga kauban. Panahigmata sila nakakita sa himaya ni Jesus o sa duha ka tawo nga nagbarog tupad kaniya. Sa diha nga ang duha ka tawo mobiya na kang Hesus. Mingon si Pedro kaniya, matutudlo, maayo gayod nga niya kita dinhi. Magbuhat kami og tulo ka payag. Usa alang kanimo, usa alang kang Moises, ug usa alang kang Elias. Sa tinuoray, wala sila makasabot sa ilang gipanulti. Samtang nagsulti pa siya, mitungha ang usa ka panganod nga milandong kanila o nga hadlok ang mga tinun-an. Sa diha nga panganod, ipatungod kanila. Unya may tingog nga gikan sa panganod nga miingon, kini mao ang akong anak, nga akong gipili, pamatia ninyo siya. Pagkahanaw na sa tingog, si Jesus na lang ang nahibilin. Wala magsaba ang mga tinun-an mahitungod ni ining tanan. Ug niadto higayuna, walay usa ka butang nga ilang nakita nga gisugilo nila kang bisan kinsa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsoon, mahangyo ko kaninyo nga iampo ninyo ako lay paning Santos nga misa karon. Ubanay ko sa pag-ampo, sa pagpasalamat sa Ginoo sa gasa sa pagkapari nga akong nadawat bisag dili takos 45 years ago. So 45 katuig na ko sa pagkapari. Di ko katuo. Nilahutay ko. Pero tungod sa grasya o kaluoy sa Ginoo, ani ako ubang gyapon kaninyo. Manang pasalamat sa Ginoo. Thank you, Lord. No? Sa pasalamat ko sa mga tao nga nahimong kalakbit sa ako ang pagkapare. No? Nalambigit dias pag-alagad. Kaya nalipagani ko nga ni adin ang taga Naga ni ang taga Holy Cross. No? No? Nakasimba karon. Mga isuon, tungod kay, tungod silahang pag-ampo, silahang pag-suportar, silahang ingon nato, pag-agak, pagsabot, pagpasaylo, no? Mao nga nakalahutay ko. Kay wala pa sila ambot makalahutay baga. Gani ibaw baga, no? Nga ang pare ako man yung katungdanan ng unta nga gitawag tug ang paglig-on silang pagtuo sa katawhan. Pero sa kay nitabo tungod kay ang mga tao, no?
Sila, tungod kay sila, ang ilang pagtuo, ligon kayo, ako niligo na hinuon. Akong tahas magkapari nga, ako ang palambuo ng ilang gugma sa Dios o pag-alagaray, tungod kay no, ang katawhan, no, aglagaran ako, nindot kay ilang paghigugma sa Dios pag-alagaray, ang nahitabo, na ako hinuon, no? Na muro pag naikag sa pag-alagad, inspired by them. Ako matang katungdanan, no? So ila kanila, giyan la, harong sila magmampuon, pero ang pagkamampuon sa Kristohanong katilingban mga igsoon, mo nakaaghat nako sa pag-ampo usab. Mo nag-ingon ko, no? Kung akong pare, nilahutay ko 45 years, na umul kini, no? Tungod ni sa Kristohanong katilingban sa mga tao, nga, nalambigit diha sa akong pagkapare. Muna nga pa sila, medyo ko mahimo. Pasalamat ko sa Diyos. Iba ba ka nga, di nang utanan ako, Diyon, unsa may sekreto nimo nga nakalahutan man ka for 45 years sa pagkapari? Unsa may sekreto nimo? Namalandong ko ni ana. Kung hinundom ko, nakana pangutanahan ng utang sa ko ni ana sa nagsaudog sa kaminyoon ba 50 years ganito. Nangutana ko, unsa may sekreto ninyo nga nakalahutan mo 50 years? No? Di pagilain, I ask this question, no? Di pamilya, nadaghang mga anak ba, na biyuda siya, na ang unya, mahitabo nga after how many years, no? Napahuman nito ng anak na yun sa manino kasi sikreto ni mo nga nilampos magkasi mo pagkainahan, pag matuto sa mga bata. Ang tubag nila, mao na gini, ingon siya nga, kaluoy na gyud sa Ginoo. Pag-ampo ug paningkamot. Maigsuon ug utana ka sekreto nga nakalahutay ta. Awalain ko pa sa gindan mao gini. Ang kaluoy sa Ginoo, ang grasya sa Ginoo. Ug sa mga pag-ampo inyo sa mga pag-ampo. No? Ug ang atong pagpaningkamot. Pag-ampo, mga igsoon. Gani na malandong ko ba? Nga, dihay panahon nga, itawag to tao man ta na atay kahuyangan niya murabag down kay ka na kay crisis. Giyon sa man ako pagsulbad, giyon sa man ako paglahutay ni ato. Ampo. Ampo. Dihay panahon nga, magdakas parukya, labad mong uwak, kay mahibaw sa buhaton, no? Ma-burnout ka, ibaw ka? Diyan sa man ito paglusot ako. Ampo. Ito kag dili. The best advice nga akong nahatag tingalis after 45 years sa mga taong muduol ako nga itong problema is only this. Pray. Ampo. Yapon. Muna nga, kung namino kasi Banghilyo karon ba, atong Ginoo bitaw, no? Nisaka sa bukid, no? Aron pag-ampo, tanawa yung sitwasyon biyan ini, siya bugat yung kasing-kasing, kaya ba mo siya nga paduong na sa Jerusalem, nga siya pag-patyon, dakpon o patyon, heavy ang heart. Unsa siya, ni ato siya kay nag-ampo. The Lord Himself sa iyahang pagpuyo ng kalibutan na. Pag-ampo yun. Nasa pag-ampo. Mag-igsuon mo kinahanglan kita nga mag-ampo. Iba ba ka unsay pag-ampo? Ang pag-ampo, unsay ito gibuhat? Pag-istorya sa Ginoo no? Ang pag-ampo, ingon kini conversation with God. Na conversation gani, nagpasabot kini nga, ang pag-ampo, mga pag-istorya sa Ginoo, pag-ampo ka na. Pero conversation gani, naay musulti, naay si maminaw. Lain, kiduhang bahis pag-ampo, mao sa ang pagpaminaw sa pulong sa Dios. Kini kaminaw sa pulong sa Dios, pag-ampo masali. Kadung bitaw ko sa murag mo reklamo ba nga
Usama ni tao na ako ang pag-ampo ang dungga sa Ginoo. Mao ka na. Ang problema tingali mao, nga sige ampo, sige pangay sa Ginoo, pero wa ka minaw siyang tubag. Kung naminaw pa lang ka, gipamati na ang imong pag-ampo sa Ginoo, ug may tubag yun. Tanawa, muna, ang Ginoo nag-awag ato, pray, ampo yun, ask and you shall receive. Ampo, itong iyong amahan sa langit hibaw yun, nagpangga nimo, muna hibaw sa paginahanglan nimo, pangayo yun, pray. Pray. Muna nga, we have to pray. Usa na. Pero usab, importante ni, kaya kita sa mag-ampo ta, pinaagis pagpaminaw sa pulong sa Dios. Ug kana, importante ka na mga igsoon, ang pag-ampo nga minaw sa pulong sa Dios. No, bitaw ni sa Ebanghelyo karon masay po sa Ginoo. No? Buong pa niya, ina niya mga nagtingog gikan sa langit ningon, kini pinangga kong anak, pamati, paminawan ninyo, pamati kamo kaniya. Pamati kamo kaniya. Muna sikreto mga igsoon. Kini bitaw ang pagpamati mga igsoon, makatabang kay nato. Kini listening, makatabang kay nato ni. Sa akong pagkapari for example, no? Naka-experience ako ini nga pamati lang. Nakatabang ni. Lagi panahon nga diri pa ko sa Pardo ato nga dihay ni saka sayos buntag jud kaya wala pamahaw. Nga babae nga may problema ba. Padre kadyo tang padre na ako konsulta nimo. Kadyo ta iling ko na sa goto sa sala naminaw naminaw siyang kuan problema. Emosyonal ba dyan kayo, grabe man kayo. Wag yun, sige sultip. Mura bag, hilak, tanan, padayag, tanan. Wag yun hunong sulti. Wag yun hunong sulti. Di ko kaka-suod god. No? Wag yun suod. Wag yun hunong. Naduka oras na lang, wag yun hunong. Kadiyot niya doon ako oras. So, hindi man ka, ako walang tanalo ko niya, tando. Pero gusto ko nga murag, ako tang ikuan ba? Pero kapoy na ba lingkod? Pero lingkod na dyan kayo. Wala, wag yun. Pero ambot nga, so much kayo, gipor out niya tanan, lukara, labot ang tulo ka oras na. Labot ang 4 ka oras, nga murag, ni ang kusinira ng hukad na sa mga plato, dihan di ba? Nagkagakay ng mga plato, nakadungot nila siyang hapit na paniudto, lain mo na, gigas pamahaw na paniudtuhan hapit. No? Di ka, what he was pouring out, no? Yung pagkakaman na niya sa uy, udto naman, udto na niya, Padre. Sorry kay Padre, ha? Pero Padre ka na, salamat yun, Padre. Bawa ka, sa anong pinaka oras yung sulti, di ko kasulti po. Pero pag ingon siya, salamat kay Padre, salamat kay Jesus, sa naluwas ko, salamat kasi imong tambag. Kung siya tambag na kuha mo kasulti. Nagpahungaw rin dito sa di, I only have to listen. Munang ni uli siyang nahupay, ako nabiling ko na problema. Di lalim mo Pero I know, no? Dili ka baliw, di ka makatahas. Listening, naninaw niya, pero pagpaminaw, kahupayan lagi kinahanglan niya. Listening. Kaya ito pa kung pisal ba ito, no? Daghang kayo mga pisal ba? Tuos ka, daghang kung pisal usahay, muna patag, dito lang dahil sa puwan ba? Pasaylo, dito ana ba? Pero sus, labi pag kinipanahon sa Santa, kanang tagsara mo kung pisalo, mga pisal na gani, dilo nangay pasaylo. Pero kadaghan lang yun, nangayo yun, kahit gayon nga kapahungaw silang problema sa asawa, problema sa bana, problema sa silingan, ilang tanang problema, ibuyag gina diha tanan. Hungaw diha ipadahiya diha niyo ba? No?
dili kasulbaran, dili wa mangita kasulbaran, no? Kay usa pag sulbar di mo ana yung ilahang mga kontra wa madiha, wa di kay mahimo. Imo lang paminaw. Ang ilang pangayo na gyud nga dunay maminaw nila ug dunay kahupayan. Ginahanglan kita mga igsoon, kita mga Kristiyanos, no? Ginahanglan kita nga murubag open ta ba? Ngayon na tayo ministry of gitawag ito harap kakahupayan ba? Listening ministry. Pagka-importante, anak. Ibaw tadi ini. Oh, again, sa kumagapare, experience na ako. So, mga magtiayon, pamilya, tanan, kagubot-gubot, tanaw na maabot dire, maabot na manipa, maabot na dire, ang mapatambag na nimo. Lisod kayo. Lisod kayo reconcile, labi pa kung way maminaw. Kaya mag-away gani, wa gyud paminaway, puro singgitanay. Dili gyud. Bili wan ay unog when mahitabo niini kung din maminaw ang isig katao, guba na gina diha relasyon. Guba na gina ang gugma. Kung maminaw lang kita, no? Sa itong isig katao, maminaw lang kita, magkasabot ra kita. Muna bitaw ingon nga, if we only continue on dialogue, bisan unsa magid dialogue means talking and listening, and we listen to each other, somehow, some way, we will find a way to be together again, to be a friend, to love again. Muna, wan again paminaway, mawasan ang gugma. Mawasan. Taghan. Pagkadaghang hitabo niya na. Ludo ko sa asawa, ang magtiayon, labing kay sila, no? Mayroon kasal nila, ang asawa igabot so anang tualya, nanang sinilas, tapuhan na ang bana, no? Kaon, labi kay kaon, tanan, perti gyud, no? May ka ito. Ano pagkapila nakabuwan, di naman nalain naman. Di naman imbis ang gitawag tug ang mutagbo siya ka igabot, ang mutagbo ang iro naman sa bana, pero di naman lain ang mutagbo niya. Unya mubundak-bundak naman siya. Unya ang aludan ang kanon pa hilaw pa sige. Unya naglibog. Usa may sa tawo na ako na buday. Usa na ko tawo nimo. Mudok yo bay. Wagi sagod. Sa butaka bungol ka. Usa may sa na ko nimo. Ikaw no? Kaya ato tagaan tika atiman tika tanan giltuan tika tanan. Kalimot juga yung thank you nako. Wala juga thank you. Wala na gali ka no. Wag ni ka kapila na higayon gud nga gianda no ko tanan. Di ka ni ka mahibaw nga ako ko ana ha. Akong sina bag-o, ni bag ko nang ligo. Di wala na ka mahibaw. Wala ano. Wala bang di na ka kining pagpanginago di lang tingog. Pero bag singgit ito siya paminaw ano mubundak na pero tanaw sabta kana duna na. Importante Diyos po paminaway. Labi pa kanang pagpaminaw sa pulong sa Dios, ang pag-ampo. Kanang listening mga igsoon. Kasi pag-ampo gud mga igsoon, musulti ta. Importante na pero usay pos Ginoo, hibaw na ko anang gisulti nimo before you say it. Pero wa ka hibaw siya kung isulti. Muna ka mag-istorya ta, ang importante gyud ang isulti sa Ginoo nato kay mao na mas importante sa tanan. Ginoo hibaw na when we have to listen. How do we listen? Usawa to paminaw sa pulong sa Dios. Hibaw ka, no? Paminaw sa pulong sa Dios kini. Iawag ta. You can only makapaminaw ka sa pulong sa Dios. You can listen only when you open your ears. Open your ears, God. Ang aming dunggan ba? No? Open your ears. Mabitaw na yung gitawag to giduha itong dunggan, usa itong baba, harus sige tayo makamuot ang maminaw. Open. Libe panahon ng Kwaresma ba? Giawag ta nga, kung mahimo ba, no? Try to find time and a place ba? Nga, na silence, aron you can hear. Kay kung saba, di kita makadungog. Come out of your way to really listen. Muna giawag ta nga, atog recollection, atog retreat, no? Sa Lenten retreat, to have time to listen paminaw gyud. Giawag ta nga kung panahon na maminis-minis ang imong suroy-suroy, imong tanaw TV, tanan aron you have time in silence to listen.
mao gini una, if you don't, o kini di tunudunggan, dili ka kanong pulong sa Dios. Unyang lain pag yun mo ni, you can listen only, no? Makamino kas pulong sa Dios, madungog nimo kung ablisa di lang imong dunggan kung adli imong kasing-kasing. Unsa mo pag-ablis kasing-kasing? How do you open your heart? Kasing-kasing na yung mahinusulon, mga igsuon, maubsanon, mauni kasing-kasing abli. Muna yung kasing-kasing nga makadungog sa pulong sa Dios. You can listen to the Word of God. Dili baya yun sa iyo ang pagpaminaw sa pulong sa Dios, di man eh. Kaya kung ikaw gin maminaw ka sa pulong sa Dios, mabitang di daghang dung taon di gusto maminaw sa pulong sa Dios. Kung maminaw ka sa pulong sa Dios, musulti man ka matuuran nimo. Muigo man na nimo, muhagit man na nimo. Ibaw ka. Pagit na kung imuhang ablahin imo kasing-kasing, muna may tabo. Ang pulong sa Dios sakit, mutulisok, mumaymay, pero muhagit nimo. Pag-usab. Ug mauni panahon ng mga igsuon ba, kung pasudlon nimo ang Ginoo, ang pungso sa imo kasing-kasing, humble heart, contrite heart, mauni panahon nga ang milagro mahitabo. Ang milagro mahitabo yung mga igsuon ninyo, contrite and humble heart. Ang milagro mahitabo, ang Spirito, the power of the Word, the living Word, the Spirit of the Word, ang Espiritu Santo mukunsa diha kanimo. Nagiingon na ba? The Spirit will mukunsa diha kanimo and will renew, mubag-o diha kanimo the face sa imong kahimtang sa imong kasing-kasing. Suda na ka diha. O mahitabo na ang kitawag na itong transfiguration diha sa kasing-kasing. Kung makasuda ang pulong sa Dios uban sa grasya diha sa Espiritu Santo, no? Siya na, muusab na sa mong kasing-kasing na. Kasing-kasing nga tig-a, kini malumo na. Kasing-kasing nga tuon na ay kahakug, kini maghihatago nagmaluluy una. No? Una na kaluoy. Kasing-kasing nga puno sa garbo, transfigure na nga ito sa pagka mapaubsanon. Unya, ang may tabo nino, maka-feel ka, katong kasanag ni Kristo, ang kasanag sa mong kasing-kasing mo gawas yun, kanang peace in you, there is certain joy and peace in your heart. Once kanang the brightness inside you. Unya, makit ang ginawa mga isuon, kung mauna na siya, no? Bisan gani sa imong pinultian, imong panultihon, imong pananaw, imong pagpahiyom, musanag gina. When there is goodness in your heart, it overflows. It overflows. Pero kung may tabol na kung ang pulong sa Diyos, pasula sa imong kasing-kasing, painful, pero kasing-kasing milusuro mo paubsanon, gamhan sa Espiritu Santo, mao ka ng formula for a transfiguration. Muna, mga isuon, paminawa, ginig, tumana, gini ang pulong sa Ginoo. Kining pinangga kong anak, paminaw, gimoniya. Whatever it cost. Amen. Nagato ako sa Diyos, sa mahal magagagahong sa tanan. Magbubuhat sa langit o sa yuta. Ng Iso Kristo, iyang anak kabugtong. Manam ko sa lalang sa Espiritu Santo. Yanag ni Maria nga Birhen. Isagay sa ni Ponso Pilato. Ilan sa krus na matay gilubog. Mikunsan sa mga minatay. Sa katulog-alaw na banhaw. Misaka sa langit. Pagaling ko sa tuo sa Diyos, Amahan, magagagahong sa tanan. Ganito mabalik siya. Parpaw kong sa buhi o sa mga minatay. Ito ako sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, kabitan sa mga santos, sa pasayloan sa mga sala, sa kabanhaw sa lawas, kinabuhing dayo. Amen. Pagamo kita sa Dios Amahan, ang tuburan sa tunhay nga kalipay o kahimayaan. Sa matag pangamuyo kita moingon, magua kami Ginoo. Magua kami alang sa simbahan o sa mga pangulo niini nga musanag unta ang dagway ni Kristo pinaagi sa ilang ministriya nga puno sa kaluoy ug gugma. Magampo kita sa Ginoo.
alang sa punuan sa gobyerno, nga mabag-o unta ang paagi sa ilang panerbisyo, magampo kita sa Ginoo. Alang nining tuig sa mga batan-on, nga mahatagad unta sila kaisog sa pagkanaog gikan sa komportable nga bukid sa ilang kinabuhi, aron pagtabang sa nanginahanglan sumala sa ilang katakos. Magampo kita sa Ginoo. Alang kanatong tanan, nga dili unta kita kawad-an sa kadasig, sa panahon sa kasakit, ug dili mahigot sa kalipay nga lumalabay, magampo kita sa Ginoo. Alang kang Monsignor Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na siya sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga nangamatay, nga makakita unta nila ang mahimayaong dagway ni Kristo didto sa langit, magampo kita sa Ginoo. Mayugmaong Amahan, dasiga kami diha sa mga kagulanan. Pinagis papakita kanamo sa mahiyaong dagway ni Kristo ngamong Ginoo. Amen. Maigsoon magampo kita kining sakripisyo. Dawaton sa nga maha magagagahon sa tanan. Dawaton sa ginoong sakripisyo bigas sa imong alang sa pagkain panimaya sa yanan. Alang usab sa akong pasasalaran sa tibok ng santos kasimbahan. Ginoo kining halad, magpapasunta sa mga sala, magsantos sa among kalag ug lawas, para maandam kami pagsaulog sa Paskos pagkabanhaw. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Pasalamat kita sa atong Ginoong Diyos. Sanctus nga Amahan Diyos tunay magagagahom sa tanan. Ang matarong gayon, magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Pinagi ni Jesu Kristo among Ginoo.
Pasidaan niya ang mga tao, ang mga tinunan, mahitungod sa iyang kamatayon. Dito sa bukid nga Santos, iyang ipadayag kanila ang iyang mga himaya. Aron sinaksihan sa balaod o sa mga propeta, tudluan niya sila na mudangat lamang ang himaya sa pagkabanhaw, pinagi siyang pagpasakit. Busa uban sa mga anghel sa langit, nag-aawit kami sa imong himaya sa katingog sa pag-ingon. Tuburan sa nagkasantos. Padalay mong espiritu ng pagsantos ng mga gasa, aron mahimo kinalang kanamo, lawas o dugo ni Kristo amo ang Ginoo. Pasakit siyang kagalingon, mikuha siyag paan, pasalamat kanimog mipikas. Mihatag ni ngadtos mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mo nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Jesus, I trust in you. Jesus, I trust in you. Jesus, I trust in you. Sa mampaagi tapos ng panihapon, mikuha sa kalis, pasalamat nilo pag-usab og midayeg. Mihatag nining ngadto sa mga tinunan ug miingon. Dawata kini Panginoong kamutan ang gikan ni ini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo, alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kani ron paghandom kanago. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay. Si Kristo napanaw. Si Kristo mubalik langit. Paghandong sa kamatayan, pagkabanhaw ni Jesucristo, naghahalad kami kanimo amahan. Ning pans kinabuhi kalis kaluwasan. Pasalamat kami kanimo. Tugay mo kaming giisip nga ngayon nga moatubag mo alagad kanimo. Himo kami nangalawat sa lawas dugo ni Kristo, mahiusaon ta sa Espiritu Santo. Nung numigin mong simbahan sa tibuok kalibutan, mahingpit kami diya sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, Jose among Obispo sa tanang mga pare. Nung yung igsuon na mong nangamatay, malaong urbanhaw silang tanang nangamatay. Sa pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluy kami tanan makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria nga inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, mga santos,
Ubang kanila amo kang daygon amo kang himayaon pinaagi ni Jesu-Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya. Gihatag anak kaniya magkagagahong ngamahan. Diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Mag-ampo kita sa itong amahan, itong gamiton ng mga pulong gitudlo sa itong manunubos. Kami ginuwi mo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw ning panahona. Tinabangan si mong kaluoy, malikay kami sala kanunay malayos tanang kasamo. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesu-Kristo, among manunubos. Kristo sa mga apostoles. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang kalinaw ihatag ko kaninyo, ay tanawang mo mga sala ko ng pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kababuto, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw ang nagpuyog naghari, hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaha kaninyo. Pakita ang panag-inig suunay. Sa Diyos, na nagawa kang
Sa Dios sa gawag tang salas kalibutan bulhang kitong gidapit sa bangkete sa Ginoo. Mag-ampo kita. O Ginoo, human kami mga lawat, panikamutan namo ang pagpasalamat kanimo. Aron imong buhaton nga makaambit na kami sa mga butang sa langit. Bisan tunan niya pa kami dinhi sa yuta. Kini ang pangayo ni Kristo among Ginoo. Pag-ampo alang sa mga masakiton. Langit nung amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit kamatayon sa krus. May tudlo ang bertud sa pailog, diyas kasakitan. Dugang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Ngayong nag-antos tungkol sa sakit ug balatian, makaamong gipili siya aron mahimong santos. Ngayong kasakit, mahimong kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buyog hari ubang kanimo dihas kay usa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahanturan. Amen. Minsan itong pasalamat itong sponsors and donors, no? Ato sang choir brothers of San Pedro Calungsod. Atong offerers sa saring humawas sa John Legami. Atong pilgrims usab nga mga oblates of St. Francis Naga. Couples for Christ, San Vicente Aurelio Chapter, Word Apostolate of Fatima, Holy Cross Parish, Basic Ecclesial Communities, and Flames of Love to San Vicente. Nagkasalamat ninyo tanan. Ang Ginoo man kaninyo. Nalangin ang Diyos magagahom sa tanan. Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa dahil ninyong kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Stay good,
nindot kayo na itong topic. Saman, Kay- sister. Ang Via Crucis. Ah. Way of the Cross. Oh, kay niya man ta sa. Saron, sister? Kurisma. Oh, Kurisma. Kurisma brunta. Karon, nakahinomdom ko, no? Nakahinomdom ko ining Via Crucis or Way of the Cross. No? Sa Binisaya pa, Via Crucis, no? Pero Mura. dili ba Murag Via Crucis lagi. karon nakahinomdom ko Ay, nga. Station of the Cross. No? Mao Oh, station. mo siguro na. Stasyon sa in English gyapon. Oo. Nya nindot kay ron kay kuan kanang Kuresma, it's a spirit of joy, no? Rem, ikaw. Joy na, sister. O kayo. Ang Kuresma. Sakit man na, sister. Ikaw di. Kasakit, enjoy. Oh, pwede rasad. Bitaw, sister, no? Iguman ra ba sa kanang kuan Via Crucis, no? Ang ako ra bang naobserban, iguman ko dayog pangaon anang barbecue. Mura. Nga Kay- naman, sister. Oo, Di ta pakanon. Ato ng pangutanan ni mao na. Kaulukan. Kada man na Bernie, sister. Di, Oo. Mag-Station of the Cross. Oh, Nga di sa mukha o karni. Ha? Nga mga on mag-barbecue. Ay, Via Crucis, yeah. Oh, mga Way of the Cross in English, natin Via Crucis, no? Station of the Cross, Via Dolorosa, mo na siya, no? Nagawan. Oh. Anyway, ato ng pamilya tanian nato kay ipagkarong Kurisma, yaho kita kada Birnis, no? Via Crucis ta karon naata sa panimala, naa sa mga simbahan, naa sa kadalanan, naatanan, no? Nga kinindot kaning tradisyonal kuno. Tungod kay unsa man ni siya? Ni pa daw sa Kurisma god ato maggihandugod anda kong gugmas Ginoo kanato. Malipay ta kay gugma ta sa Ginoo. Nga siya nag-antos alas itong mga sala, no? Niya mao nga kita unta gyud, no? Nalipat ta sa gugma sa Ginoo, kay maghinulsol ta tungod sa sakit ta tungod atong mga sala mo ay nakapatay niya, nakapaantos niya. Kita hindon siya ang mga sala. Niya mo kini Via Crucis ba? Indot kani siya nga gihatag simbahan kanato paagi haron sa nindiwa sa Kurisma bitaw, no? Nga adlay pa ang katugyong pasyon sa Ginoo gyud diha sa paghukom diha ni Pilato hantos kamatayon o mo ito climax jud kayo, no? Kita ang mo buhat yan in Via Crucis, nagbuhat ta og spiritual pilgrimage, no? Subay sa gitawag natog pag-antos kamatayon ni Kristo. Mura bag nikuyog ta niya ba? Nikuyog ta niya. Unya kana siya mga igsuon, nindot kay na sa kanato haron kita matabangan sa paghinulsol sa mga salaba. Lahi pa kung kana atuag yung buhatos kasing-kasing kayo, no? Mamalandong ka ni ana. May mo binang mag-recite mo o ikarang usa. Nindot sa kay nang mamalandong yun mo. Sa ikarang usa, murantalo ka sa tato ka, malandong ka, imong kasing-kasing yun. Mura ka gitawag to ni kuyo ka ni Kristo sa iyahang pag-antos ngadto sa kamatayon. Nya kini mga igsoon, di lang ni maka irog tanggos sa kasing-kasing ra paghinulsol, doon na pagitay grasya ng indulhensya nga idahatag simbahan nato niini. Munang nindot kini siya nga atong tulumanon, no? Sa panahon sa panahon sa Kurisma, no? Lipa mabirnis gyud. Subay ta niini aron nga ang diwa sa Kurisma, no? Ang gugma sa Dios ug haron nga kita matandog atong kasing-kasing nga mga hinulsulon. Nindot ning papangandam nato na kita may usa diha ni Kristo siya kasakit. Unta usa kita mausa diha sa pagkabanhaw. Amen.